ang kining libro sa Mateo nga igsoon kini atong gibasa sa Book of Mateo. Mga tanang tan-awon kinaunahan or ang primero primary niya nga gisultian or ang paabutan sa mensahe ba. Kaya ngadto sa mga Hudiyo. O ang una gyud nga unsa na gitungnan si tawagan na kanang istoryahan gid ba? Gitumong. Oh, paabtan sa pulong ba? Pulong sa Ginoo o sa mensahe kay alang ngadto sa mga Hudiyo. Oh, alang sa mga Hudiyo. Now, kung atong tan-awon pud ang libro sa Mateo, gipakita diri gipaila nga ri og kinsa si Kristo. Amen. Oh, gipaila-ila si Kristo ngadto sa mga Hudiyo nga si Kristo mao ang Mesiyas kung atong tan-awon. Oh. So sila ang gisultian nani kung atong tan-awon. Mao na kung basahon nato ang libro sa Mateo mga igsoon nato makita nga kanunay nagasupak ng mga Hudiyo diha ni Kristo. Oh, kanunay nagasupak ni sila diha ni Kristo. Ang labi na kining grupo sa Pariseo, Saduceo, kining Skriba, matud pa nga gibasa ganina ambot sa diha nga termino sa ako kay Skriba. Okay, doon na Skriba nga biduon niya. So mo ni kanunay nag-oppose, nagsupak-supak kanunay ni Kristo. Oh. Pero kung tanawon ko nato ang kining ilahang mga kinabuhi nga igsoon, giila pud nga sila nga mga expert sila sa law. Mga swito sila sa balaod ba? Memoryado nilang balaod matud pagali nga gikan sa gagmay pa silang bata, nagtuon na sila. Oh, kining mga grupo sa tao. Nakahibalo na sila or nagtuon na sila, posible nga memoryado nila ang balaod gikan sa Old Testament, kung gisulti sa Old Testament ba. Memoryado niini nga mga tao. Okay, balo sila sa balaod, swito kay sila, expert kay sila. Kahibalo sad kaayo sila sa tagna gikan sa Old Testament ba. Nga dunay Mesiyas nga moabot. Oh, dunay Mesiyas nga moabot. Swito kay sila, kahibalo kayo sila. No, nga naay manluluwas, naay savior nga moabot. Nya, ang nahitabo hinoon sa dihang gipaila si Kristo, naabot si Kristo, nagministry si Kristo, nagsupak-supak na sila. Mo na gamay pod nga istorya diri sa libro sa Mateo. Mo na nga wala gyud diha, I mean kung atong mabasa pod na pud tay mabasa nga gisulti nga ri sa libro sa Mateo nga adunay mga buta nga mag-agak sa katubong mga buta. Amen. Mao na nga naman kay tungod sa mga tawhana ang kining giadresan sa pulong sa Ginoo sa giadresan niini nga suwat kay ilang gi-claim nga sila maayo sila kana bang makakita sila ba. Pero sa hitabo mga buta rin sila. Mga buta rin sila. Sa dihang nakahibalo man sila nga dunay Mesiyas nga moabot, sa kahibalo man sila nga dunay manluluwas nga moabot. So sa dihang miabot na si Kristo sa ilang gihimo, nagsupak-supak sila ni Kristo. Supak-supak sila ni Kristo. Now nagawa tanawon mga igsoon. Hangtod karon sa atong panahon karon ang mga Hudiyo nagpaabot gihapon sila og savior, nagpaabot gihapon sila ng luwas. Oh, mo na nahisgutan namo sa seminaryo nga hapit na moabot ang panahon nga ilahan nang ipakita, ilahan nang i-reveal ang kining maluluwas sa mga Hudiyo. Hapit na. Mao na karon mga igsoon kung nakabantay mo sa international nga balita naay gitawag og one world religion. Nag-usa na ang kining Kristyanismo, ang kining Islam ug ang kining Judaism nag-usa na. Ano man tungod kay mo na unya sa mga Judaism hapit na nila ipadayag ang kining manluluwas nga naman tungod kay ilaha man tong gibalibaran kadi lagi to mga si Kristo pero nahibalo sila nay mo. Nahibalo sila. Pero ilaha tong gibalibaran mao na karon nga nagpaabot sila sa ilahang manluluwas. Pero nakanindot po tungod kay naay pipila or daghan na karon nga mga Hudiyo nga nana sa Kristohanon nga kinabuhi. Oh, nahimo na sila mga Kristohanon. Muna good news. Now, gamay to siya nga background mga igsoon ato ning tan-awon karon. Ang kining atong gibasa sa dili pa di ay. Oh, napaday ko last na i-share sa inyo may tungod na ining libro sa Mateo. Ang nakanindot ni ining libro sa Mateo mga igsoon. Tungod kay bisan og ang padulngan unta niini nga mensahe alam ni adto mga Hudiyo pero dunay instances nga ri sa libro sa Mateo nga nalakip na ang kadtong mga dili pinili nga katawhan. Ang kining mga Hudiyo mga piniling katawhan. Ang kita ako na nalakip pa sa katong dili pinili nga katawhan.
dili ta mga pinili ba mga hugaw ta diha tubangan nila. Pero ang nakanindot mga igsoon, dunay panghitabo na dunay babae na niduol ni Kristo na ngay isang tabang ba. Nga isang tabang man ningon si Kristo nga wala ko mga rin. O dili ka mo ang akong tuyo mapipabot sa sabot. Kaya anihan maging tuyo kadto mga Hudiyo. Ang tubag sa babae ningon siya nga bisan manggali kuno ang mga iro kay makaon kuno sila sa mungho nga mga tagagikan sila na ano ba nakita ni Ginoong si Kristo ang pagtuon ni ating babae niya. Sugod ato nga panahon ang kadtong mga impure pod before sa kamatayon ni Kristo pwede na or dawat na ba pwede na makaduod niya ni Kristo tungod kay nakita ni Kristo ang kanyang pagtuo sa babae. So ngarita sa atong gibasa mga igsoon, sumasa atong gibasa no, kung nakasunod mo dunay daghang kayong mga tao, daghang kayong mga tao nga misulod ni Kristo diha sa atong gibasa ganina, or dunay daghang mga tao nga nagaalirong kung kinakahibalo sila nga si Kristo diri nga time na diri nga dapit. No, gikan ni siya sa chapter 7 nga nagwali siya ngadto sa bukid, may naog siya. Oh, nihantad mingat to siya sa balay ni Peter kung ako masayop. Nya nahibaw-an sa mga tao tungod kay kanipod nga panahon daghan kayo giayo si Kristo. Daghan kayo siya giayo. Nya mo ning mga tao nga nakahibalo sa milagro nga gihimo ni Kristo, kanunay sila gusto nga mosunod ni Kristo. Gusto kay sila mosunod nga naman. Usa sa rason to kay gusto pa sila makita og daghang mga milagro. Gusto pa sila makita og daghang mga maayong buhat ni Ginoong si Kristo. Usa pa pod nganong sige sila sunod ni Kristo tungod kay doon na po sila mga masakitan nga gusto nila nga maayo nga gusto sila milagro ni Kristo sahay nga nang kinabuhi sa tao ba gusto kay nga sila mo na kung sa atong gibasa pag ganina mga igsoon sa dihang nakita ni Kristo nga daghan kayong mga tao na daghan na kayong mga tao gyud mo na bingon si Kristo tara mo lakaw ta sa atong nga pinulungan ba or ningon siya diha nga mo ngadto ta sa lain nga kuan sa tabok ba. Unya ang naka-amazing kayo diha sa tao tungod kay siya mismo tungod kay nakita niya nga nag-prepare na silang Kristo nga mula ka miduo siya din Ginoong sa Kristo miduo siya. Unsa may ang giingon sa malas ng gibasa unsa giingon ning tao sa ko nga termino nga kini nga eskriba unsa may ang gihimo giingon siya nga magtutudlo o muuban ko nimo mo na yang giingon diha gusto ko nga muuban nimo. Wala lang diha ko to ding istorya mingon pagud siya magtutudlo bisan asa ka mo ngadto muuban ko nimo. Grabe ang tinguha ni nga tao ba ato makita. Ang tinguha ni nga tao gusto kay siya nga mosunod sa Ginoo. Ang tanang ko sa inyo tinguha ba gud nga mosunod sa Ginoo. Amen. Amen. Pero ang kung ato yung tanawon mga igsoon ninyo siya magtutudlo bisan asa ka mo ngadto muuban ko nimo. Kung tanaw na itong ministry ni Ginoong sa Kristo kay sa dihang mulakaw siya kay mulakaw magin siya butas-sabot nagkinahanglan nga magbilin kag mga butang or ibilin to nimo mga butang so magkinabuhi aron nga mosunod ni Kristo. Oh? Sa dihang tanaw na itong ministry ni Kristo ni Igsoon. Kung gusto ang tao mosunod diha sa Ginoo kinahanglan nga ibilin gitong mga butang kay aron ang mosunod diha sa Ginoong sa Kristo. Mo ni nahitabo dili nga Igsoon gusto kaayo nga mosunod nga tao diha sa Ginoong sa Kristo gusto kay siya mosunod. Oh? Ang nakakuyaw pagid sa iya ang gisulti ni nga pagid sa bisan asa ka mo ngadto. Yang ministeryo ni Ginoong sa Kristo kay dili lang sa usa ka lugar. Oh, so nagpasabot nga pwede na biyaan ko akong pamilya Lord. Or magtutudlo kay gusto lang ko mga sunod nimo. Oh, grabe kayong tinguha sa tao. Oh. Yan sa mitubag ni Kristo sa bersikulo 20. Sa mga giingon. Sa may pwede makabasa sa Cebuano. Jesus mitubag kaniya ang mga milo may mga kaguanak o ang mga langgam may mga sala kapag ang anak sa tao na lapit nga kapamulayan. Amen. Ang tubag ni Kristo ng foxes of holes, and birds of the air have nest. Mga milo, bako kita ning milo. Bako yung makita ni. Pero sa personal bako kita ni pero sa video mga picture kita na pero personal ko kita dito. Nyawa sa kay bawas sa gini sa nagpuyo apan gi isulti man nga sa Biblia nga ang kini mga milo dunay lahi ng milo mari. Amar. Bako kita na. Nanihimot lang sila kay wala makakailag milo.
ko kakita na sa personal ko sa picture kita ko. So mao ni ang nahitabo ang mga milo ko no. Dunay bangag ba mo diri. Mao siguro lang kulian no. Na sila sa buho sa maton pa. Nya mga langgam ko kay nay sag hapon diri. Na ko ni sagot pasabot naa sila lugar ang kapahulayan. No? Nya si Kristo unsa may mahitabo ni Kristo? Unsa man si Kristo kuno? But the Son of Man, ang anak sa tao, walay lugar sa pahulayan bisan siyang ulo. Walay lugar mo si Kristo. Mo na ko katong tan-awon ang kining parallel ani nga verse or pasabot sa parallel ang kapareho ba. Ang kapareho ani ang istoryahan nga sa Mateo, ang itag parallel sama pod sa gisgutan sa lahi nga book. Sa pareharag gipunto nga igsoon ang parallel ani niya nga verse ngari sa Luke nga tan-awon. Luke chapter 9 na siya. Pero ako lang ato lang gisgutan kadali mga igsoon. Human si Kristo misulti aning kaning verse 20. Kaning sa mga milo dunay mga lungag, mga langgam dunay sag human sa misulti ini. Unsa sa nahitabo? Na koy lahi nga batan-on. Kay gidiretso ra man dire. Wa tan-awon. Ingon ang verse din, another disciple said to him, Lord, let me go and bury my father. Matod pa, ingon ang lahi nga tinunan nga magtutudlo or Lord, ang anak kay ulis ako kay ako sa ni ako sa niilubong akong amahan. Pero ang nganong misulti si mga nganong mitubag ang tao dire, matud pa. Natin tanawon ang iyang parallel. Kaya nangutana mong si Kristo nga mo to sa Luke chapter 9 nangutana mong si Kristo nga ikaw usab. Gusto mo pud mo uban ako. Mo ni mitubag siya. Mitubag siya nga unya na kay maglubong sa ako. Mo ni tubag. Mo ni tubag diri sa verse 21. Mo ni tubag. Maglubag mo sa ako sa akong amahan. So posible batag ko man siya. Anak man siya nang siya amahan. Matod pa. So, muli sa ko kaya ako sa nilubog akong papa. Kanya, sa gospel pod sa Mateo, o sa Luke, kay naapoy lahi pod, or tulo ni sila katao. Kaya nga rin sa Mateo, duha lang. But then, sa gospel of Luke, tulo ni sila. Doon na po'y usa na maingon pod nga Ginoo. Ang tutudlo, Lord, muli usa ko kay mananghid usa ko sa kong ginikanan. Mananghid usa ko sa akong pamilya. Muna niyan gisulti. Pero silang tanan gusto kayo sila nga mosunod yung Ginoong si Kristo mo kay ito nanoo sila. Diba? Palakaw na biyon ta sa Ginoong si Kristo. Miduo sila naman kay gusto gid lagi sila mosunod. Pero nahitabo mga igsuon sa panahon nga misulti si Kristo nga wala siya luna, wala siya lugar nga idol kapahulayan, bisan galihan ulo. Surrender na murag dihado ta diri dapita. Lisod kay ni. Di ba? Lisod ni tong kinabuhi siguro ay. Okay, liman kay way kapahulayan. No? Pero nga na may igsoon ba kinahanglan sama sa atong gibasa din na dunay posible dunay dasig kaayo nga moduol din ang sa Kristo. Posible nga dunay dasig kaayo, lipay kaayo nga maminaw sa pulong sa Ginoo, modawat sa pulong sa Ginoo. Pero panahon sa kalisdanan mga igsoon, posible mubiya sa Kristo. Sama sa kahitabo. Gusto kayo silang musunod din ng Kristo. Magtutulobad ninyo bisan asa ka mga adto. Sa dihan gipakita ni Kristo unsay dangatan sa kinabuhi, sa dihan mosunod sila ni atras sila. No? Posible mga igsoon ang kinabuhi di ay sa Kristohanon, ang kinabuhi di ay sa mga nagtuod ni Kristo dili nga nakasayon. Dili nga nakasayon mga igsoon. Amen. So simple ra kayo ang mensahe nato karon mga igsoon. No, adunay sitwasyon or base nag-desire ta, nagtinguha ta gusto mo sunod sa Ginoo. Sumala sa tong ibasa mga igsoon. Posible nga lang mahitabo sa tong kinabuhi mo kinahanglan nato nga bantayan. No? Kay basin maabot sa time ba nga gusto lang ta nga moduol ni Lord sa manila mga tao gusto ta sila nga moduol ni Lord pero wala sila magtinguha nga mosunod ni Lord. Ang punto sa itong mensahe karon nga igsoon nga ang gusto ni Kristo sa dihang nagtawag siya sa katawhan dili lang moduol niya. Dili lang moduol niya. Unsa dihang gusto? Mosunod usab niya.
Ang sinahitabo sa realidad sa kinabuhi sa tao karon. Gusto kayo na muduol ni Lord. Oh, Lord, ito problema na ko, Lord. Gusto ko yung kinabuhi doon sa Ginoo. Oh, sabihang tudluan sa Ginoo sumala sa iyang pulong. Di na po rin ako masunod. Oh, nga na ba, dunay mga tao nga dasig kay nga muduol diha sa Ginoo, diha sa mga pagkampo. Dunay mga tao, mga igsoon posible or tinuod yun nga rin. Sumala sa Biblia nga ang tao ganahan kay nga muduol sa Ginoo pandili gusto nga mosunod sa Ginoo. Usa na kapag badlong karon sa Ginoo nga igsoon sa akong kinabuhi pod nga dili lang di ay ko mosunod muduol ni Lord. Amen. Kaya ang gusto ni Lord nga igsoon ang sunod sa Niya. Amen. Na wala buto sa buot wala nagtawag si Kristo aron nang kanunay tayo motawag niya, kanunay tayo muduol niya. Pagtawag si Ginoo si Kristo nga igsoon aron nga mosunod sa Niya. Amen. Gusto sa Ginoo sa kanya. Ang musunod tadihan ni Kristo. Amen. Musunod tadihan ni Kristo. Oh, so, ang gusto ni Lord, hindi lang ta muduol niya, kundi musunod sa kanya. Nasa dili pa ko matapos nga igsoon atong tanawon ng kining Luke chapter 9 verse 62. Luke chapter 9 verse 62. Luke 9:62. Jesus replied, "No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for the service in the kingdom of God." Mao na ang giingon nga igsoon nga kung unsa ang gisgutan nga rin sa Luke pareha ra sa gisgutan ngadto sa Mateo. Gitawag na siya og parallel. Okay, parallel niya nga passage. Mao ni kung basahon ninyo pagsaka gikan sa 57 ngadto sa 61 usa ra ang gipunto nga isama sa gisgutan sa Matthew chapter 8. So mingon pa sa verse 62 mga igsoon. Dagat nang diri pero mga tanong kaila ba mo anang kuan kanang daro? Daro ba? Okay lang. Mo ni ang gisgutan nga ri. Wala ko nang sibisan kinsa nga magunit og daro or magdaro ang sa giingon nga kanunay siya magtan-aw siya ang likod. Oh, mo ni gibang si Kristo dili ko na siya angayan diha sa dinharian o dili siya angayan sa pagserbisyo sa dinharian ni Kristo. Amen. Unsa man day mahitabo mga igsoon kung naggunit og daro? Nata sa likod jay kuan ba? Tan-aw unsa may mahitabo? Dumog. Ha? Mabangga, posibleng mabangga. Unya, dito sa amoa, kami naon ni Himayan. Himayan ba? Sa una nagamit ko ni og kabaw karon dili naman. Ang mahitabo kung magdaro gani ka, kinahanglan to tinudling man na. Kinahanglan mute nindot ang imong agi. Kay kung magsibag-sibag na lisod na kay nabawion. Kinahanglan tong ije aron nga makaabot ka dito nga nindot pud imong agi. Nyang mahitabo kung magsigag lingit, posible nga nagsigag bira sa pisi, liko-liko ng kabaw, naghanaan ang imong agi. Anggot pa sa buot reaksyon ka. Sa panahon nga mosunod ta din kay Kristo, kinahanglan magtan-aw ta dito sa tuban. Ang mahitabo man gud sa tawo mga igsoon karon, sa dihang gusto sila nga mosunod sa Ginoo pero ang gitan-aw kung sayop silang nahimo kaniadto. Di man gid ko angayan, di man ko angayan. Sige, nga gusto sila mosunod sa Ginoo. Di ko pwede sa simbahan kay makasala ko. Di ko pwede mabasa sa Biblia. Ana ba? Sa panahon nga mosunutan ni Kristo nga igsoon sa Ginoo, dili ko angayan nga magsigit tan-aw sa likod. Ay, ani naman ko. Nga na ba ang gusto ni Kristo nga igsoon? Sa dihang mosunod niya magtan-aw tanod sa tubangan. Unsa may posibleng hitabo nato kung mosunod niya ni Kristo? Mo nagingon nga biyaan to unsay naa sa likod. Amen. Nga naman. Kaya ang kadtong mga butang nga naa sa likod nga igsoon di pa kamatayan to ni Ginoong Kristo. Ang kadtong atong sayo nga nahimo kani atong nga igsoon di pa kamatayan nato nga sa krus. Yan tang gihimo nga ngayon nga pwede na ta makasunod diha ni Kristo. Amen. Kitang tanan mga igsoon sabot kitang tanan gihatagan sa katungod ni Ginoong Kristo nga makasunod na niya. Nga naman tong iyatang giluan gikan sa atong kalapasan nga pagpakasala sa kaniadto mao na nga dili kuno ta magtan-aw. Ug unsa toy naa sa likod naman gusto ni Lord nga ako naman tong gitangtang, ako naman tong gikalimtan. Kalimtin na pud to ninyo mao man ang rason mga igsoon nga nang usahay magduha-duha ta sa pagampo. Magduha-duha ta sa pagpabinaw sa pulong sa Ginoo. Magduha-duha tag sa tawagin ni diha sa buhaton ng sa Ginoo naman. Okay, di man ko amayan. Butod pasabot mga igsoon. Gusto ni Lord nga sa dihang mo sunod ta niya, tan-aw dito sa tubangan. Amen. Kalimtan nasa likod. Amen. Mag-ampo ta.
Dalagang kamahan sa walay katapusan, dalagang ka Lord, sa imong pulong Ginoo. Salamat ka Dios bisan tanan sa imong pagkahimang mga rikana mo Lord, nga di lang diyon ta kami Ginoong Dios. Ang kanunay lang ang mutuo di kami pagtuo ikaw nagtawag ka namo aron nga mosunod kami diha kami Ginoong Dios. Amahan ang mga pag-ampo Ginoo nga mahimo ta kami Ginoo nga magdasigon sa among pagpamilya sa imong pulong sa taman sa pagsunod sa imong pulong Ginoo. Lord kami pasalamat diri nga dapit sa kasing-kasing sa mga igsoon Ginoo. Lahangtod karon Lord God, abli ang ilahad panimalay, abli ang ilahad kasing-kasing Lord sa pagdawat sa imong pulong Ginoo. Lord, nasayod kami Ginoo na ang imong pulong o iwag maisuga sa mga kinabuhi padulong diha kanyang Ginoo. Lord, kami panalangin nimong panimalay, kami panalangin nimong pamilya Ginoong Dios, na diin ang imong kalinaw Lord, ang gugma ng patigbabaw diri nga dapit. Amahan ang imong promesa sa among kinabuhi Dios, na sa panahon ikaw ang unahon Ginoo. Sa panahon nga ikaw ang kinuhaon ang tanan nga butang igadugang ra sa tanan. Amahan ang mga pag-ampo nga imong litun ang mga pagtuo, mga pagsalig niya kanimo Ginoo. Na bisan pa man sa mga butang sa kalibutan Lord, magtinguha gihapon kami sa pagsunod diha kanimo Lord. Amahan, salamat sa imong pagkamaayo Dios, salamat sa imong mga rekanamo Lord. Wala kami pwedeng ikarason Ginoo nga nang dili man kami mosunod kami magtungod sa imong kamaayo nga dili sa mga kinabuhi Lord. Gani Lord, hantod niini nga takna sa kadaghion among nasinati nga ikaw maayo sa imong kinabuhi. Nga sa panahon nga kami nakalapas nga kanila imong gihapon ng gihatagan og kinabuhi, gihatagan og chance Lord nga pwede pa di kami magbago sa mga kinabuhi. Amen. Lagong kaamahan sa katapusan among pabilin ang imong pagpanalangin dili nga dapit. Diya sa imong ngalan sa mga Kristo nga Jesus.